unsay angay natong nga unsay angay natong buhaton ingon nga mga Kristohanon. Ning kalibutan ng mga igsoon nagkinahanglan gyud ta og giya sa kanunay. Amen. Kay ang matag sa kanato mga igsunan kung walay giya sa buhi nga Dios, wala kita siguro dili kita magka sinabtanay, dili kita magakauyon sa usag-usa apan salamat sa Ginoo nga ang Dios maayo kanunay sa matag usa kanato. Sa panalangin sa mensahe pa lang sa awit makaigsunan na panalangin ako sa tinuod lang, no? Nindot kay pamation nga diin ang matag usa kanato nga diin gipili gyud ay sa Ginoo, no? Nindot kayo nga gipili ka sa Ginoo kay ikaw nagapamuhat man og pinasahi. Unsa may kalahian sa makisuhanon dili ka Kristohanon, no? Mailan nimo makaigsunan ang Kristohanon kay sumala pa sa tong tema ni atong iring Domingo nagmatinud-anon sa iyang masinugtanon diha sa Ginoo, no? Mailhan nimo ang tao nga naang Dios kay nagmasinugtanon diha sa Ginoo o nagalakaw diha sa kahayag. Nagalakaw nga naay kahayag. So ning kabuntagon makaigsunan, naa naman ang kahayag, nagatuman naman ta sa kabubuton sa Ginoo. Unsaon man nato paglakaw uban sa Ginoo. Amen. Ang atong tema karon unsaon paglakaw uban sa Ginoo. So mo na makaigsunan ingon sa Salmo, bulahan ang dunay kahadlok kang Jehova og nagalakaw sa dalan sa Ginoo. Nganong nahimo mang bulahan ang tao nga dunay kahadlok sa Dios og nagalakaw diha sa dalan sa Dios? Unsa diay ang imong mabatunan o maangkon sa dihang naglakaw ta diha sa dalan sa Ginoo? Amen. Unsa diay nga tumadawat? Ingon siya, ang Biblia nagsaad og mga panalangin alang sa tanang tao nga naglakaw sa dalan sa Dios. Amen. Sa tanang tao diay makaigsunan ang Biblia, ang pulong sa Dios nagasaad siya nga ang tanan nga nagalakaw diya sa dalan sa Dios adunay panalangin. Mao na makaigsunan nga gusto sa Ginoo nga maglakaw ta sa dalan sa Dios man kay ang panalangin iyang ihatag nato. Dili kay sige ta og bukod sa panalangin. Dili kay ang panalangin atong gugdon. Kinahanglan makaigsunan unahon nato ang Dios nga maglakaw ta diha uban sa Dios. Nga naman kay ang panalangin mao na magsunod nato. Mao na makaigsunan ang gusto sa Ginoo siya. Ang Biblia nagasaad og mga panalangin alang sa tanang tao nga naglakaw sa dalan sa Dios. Mao na makaigsunan ang benepisyo sa mga tao nga pinili sa Dios. Mao na benepisyo sa mga tao nga nagsunod sa dalan sa Dios nga dunay panalangin. Grabe kayo ang pagpangalagat. Grabe ay makaigsunan pagkanindot ay sa kayo kung kita magalakaw diha sa dalan sa Ginoo. Dunay day saad. Amen. No? Saad sa Dios nga iyak ang panalanginan. Bulahan ang matagusa nga adunay kahadlok ang Jehova nga naglakaw sa iyang dalan. Sumala sa Salmo 121 o 28 bersikulo 1. Ang mensahe ni mao ang sentro nga tema sa tibok sa basahon sa Salmo. Gipaboran sa Dios kadto naghatag og pagpasidungog kaniya. Dunay pabor. Amen. Atong igsoon makaigsonan, no? Atong madungog sa istorya basta suod ka sa luwag tingnido ta. Amen. Kung suod gali ka sa imong agalon o sa imong amo, unsa may nirakanindot? Duol kayo ka sa panalangin. Amen. Kinsa may nangamo be? Kinsa may nanarbaho ninyo dire? Tanaw ra kun ng kining maid ka o boy o sa man diha tawag nimo, sa dihang suod nimo ang imong agalon, duol kay ka sa panalangin, daghan kayong pabor yatag nimo. Daladalaon ka, kung dunay paliton, apil ka. Amen. Nahimo man kanina sa tao unsa ka ang Dios nga nagpili kanimo.
Ha? Unsa ka kanindot? Kung nindot man nga masuod ka sa mga galon o sa labaw pa sa mga doon sa panlasa panguntunan, mas labaw pa kanindot makaigsunan kung kita mahimong suod sa Dios. Amen. Mao na makaigsunan siya. Ang mensahe ni mao ang sentro sa tema sa tibok basahon sa Salmo, gipaboran sa Dios kadtong naghatag og pasidungog kaniya og nagkinabuhi sa matag adlaw sa pagsunod sa iyang pulong og kabubuton. Pabor. Amen. Mahimang na siya kay suod. Amen. Nganong nasuod siya? Nganong napaboran siya? Kay nagatuman siya sa tanan nga sugok ngadto kaniya. Kung dili pa siya butan, dili siya paboran. Amen. Kung gusto ka mahimong suod sa Dios, buhata. Tumana ang sugo sa Dios. Kaysa diyang nituman ka, dunay pabor, dunay panalangin, ihatag ang Ginoo. Nindot kayo makaigsunan, no? Nindot kayo. Kung mga lagad ta nga madlanon, matinud-anon po ang Dios nga mo tuman sa insaad sa tanan nga tao nga iyang pinili. Dili lang kaya, okay la, simple lang ko, okay la. Dili makaigsunan. No? Salamat sa Ginoo makaigsunan sa mensahe karon nga kanunay lang gipahinundom ka nato. Nganong gipahinundoman ka? Tungod kay pinili ka sa Ginoo. Amen? Tungod kay gitawag ka sa Ginoo, tungod kay pinangga ka sa Ginoo. Mao nang gipahinunduman ka kanunay. Insya sa nagsunod sa iyang pulong o kabubuton o sa mga pamaagi, no? Sa paagi sa Dios. Ha? Bulahan ang nagsunod. Ha? Sa iyang pulong o iyang kabubuton o mga paagi. Na? Nagsunod o sa mga pamaagi sa Diyos. Salmo, versikulo 1, kapitulo 1, versikulo 1. Ingon sa niya. Atong basahon makaigsunan. No? Ato lang yung paningkamutan nga madali ato maman. Ingon siya makaigsunan sa Salmo 1, versikulo 1. Bulahan ang dili mamati sa sugyot sa mga dautan, ni muawat sa gibuhat sa mga makasasala, ni makig-abin kanila nga nagbugal-bugal sa Dios. Ha? Kinsa ang bulahan kadtong wala makig-abin sa mga dautan. Ni usaban, ingon sa niya, kanang siya, sugyot sa mga dautan ni muawat sa gibuhat sa mga makasasala. Nakadungog na mo makaigsunan sa lingla o limbong sayawa sa mga tao nga pinili sa Dios. Ha? Unsa man ang lingla, unsa may limbong sayawa. Ang limbong sayawa, mingunay ng mga bang tao, mas maayo pa ko nga walay simba-simba, mas matarong pa ko kontra ng tawa na sisimba. Amen. Ilan na siya mga igsunan. Nga naman, mahimo kang matarong kung nagbuhat ka sa kabubuton sa Dios. Si Enoch, si Noe mga igsunan, gitawag sa Dios nga matarong. Tungod sa ilang pagbuhat sa kabubuton sa Diyos. Tungod sa ilang pagtuman sa kabubuton sa Diyos. So kung ang pagsimba kabubuton sa Diyos, mahimo kang matarong katubangan sa Ginoo. Mao na makaigsunan ingon siya, bulahan ang wala makig, mo buhat, mamati sa sugyot sa bulatan, ni mo buhat sa mga makasasala. Bulahan. Okay. Iyon siya sa Salmo 94. 94 verse 12. Sunod lang ha. Ingon siya, Salmo 94 verse 12, ingon siya, ang Ginoo bulahan ang tao nga imong gitudluan. Ang tao nga imong gitudluan sa imong balaod. Kinsay na imong bulahan? Kadto ang tao nga nagatuman sa balaod sa Dios. Dili itong nagmatarong pinagi sa kagalingon nga paningkamot. Kay kung ang kaluwasan ang pagkamatarong pinagi pa sa atong paningkamot, sayang ang pagpakamatay ni Kristo dito sa ibabaw sa cross. Nga mahimo ra ba itong matarong pinagi sa atong pagbuhat og sa atong kagalingon ng paningkamot. No? Sayang ang pag-antos sa cross.
Sayang ang pag-anto sa atong Ginoong Hesukristo sa ibabaw sa cross kay pwede naman ita maluwas pinagi sa atong paningkamot. Nundumi, nangaluwas ta sumala sa Episo 18, naluwas ka mo dili kini tungod sa imbuhat kundi kini kaasa sa Dios. Amen. So, muna mga igsoon siya unsay bot pasabot sa paglakaw sa mga dalan sa Dios. Sa praktikal nga pagasulti, unsaon nato pagbuhat niini. Sa original nga Hebrehanon, ang pulong nga gihubad sa mga paglakaw sa Salmo 128:1 nagkahulugang pagkinabuhi o paggawi sa usa ka espirituhanong pagi. Ang paglakaw di ay makaigsunan sa ang kahulugan nini mao ang pagkinabuhi ug paggawi sumala sa espirituhanon nga pagi. Amen. Dili di ay kay maglakaw ta nga pangitaw nato sa mantong dalan sa Ginoo. Amen. Dunay duha ka tawo makaigsunan nagdebate. Dunay duha ka tao nagdebate. Ingon siya, kung tinuod ka nga saksi, nakakita ko kung saan niya ang Ginoo. Si Kristo nilakaw sa dagat. Ingon na ito siya, akong pamatud-an nga si Kristo. Kung tinuod ka nga saksi, nga si Kristo nagalakaw sa ibabaw sa dagat, tudluig lakaw kuno sa dagat. Kay tinuod man juga ka nga, yan ni Kristo. Ingon po tong isa. Sa po ingon sa isa? Siya, sige. Mulakaw ko, pero tudluin ko kung asa yung tunog. Asa daw ang tunog ni Jesus Christ sa babaw sa dagat. Siya musunod ko. Kadibate ba doon? Nga ako may tinuod nga musunod ko ni Kristo. Ingon po siya nga, kami tinuod nga, nisunod. Ingon po siya, kami may tinuod kay saksi mi. Kung tinuod ka nga saksi, tudluin ko sa tunog. Kaya ito naman, saksi yung ka, kita ka sa tunog. Kaya ingon po siya, sige, kung tinuod ka, musunod mo ka ni Kristo, lakaw ko na sa dagat. Kaya si Kristo nilakaw mo sa dagat. Kaya musunod ko ka, kamo kay sinod ka, sumusunod. O sunod, lakaw diya sa dagat. Kaya kung tinuod nga, sumusunod ni Kristo, lakaw sa dagat. Ingin siya, musunod ko ni Kristo. Saksi man ka, kakita juga kung asa niya agi. So, pangita ko tunog niya, kaya musunod ko. So dito mga igsunan, no, sa mga logic mga igsunan, pero ang tinuod nga pagkinabuhi sa paglakaw mga igsunan siya, mao ang paggawi o pagkinabuhi sumala sa espirituhanon nga pagi. Dili physical, kundi dili espirituhanon. O sa espirituhanon nga buhat, kining pagsimba, kining mga pag-ampo, kining mga pagdaig, mao ni espirituhanon nga pagi, mao ni ilhanan nga nagasunod ka o nagalakaw ka sa dalan sa Ginoo. Amen? Mao na yung mga pamaagi. Ingon siya mga igsunan, ang paghatod sa Dios, ang pagtahod sa Dios, maoy pagpahayag o pagpakita sa iyang kaugalingon nga lihok o pamatasan. Unsan pagpakita, pagpahayag ang pagtahod. Ang pagtahod sa Dios maoy pagpahayag o pagpakita sa iyang kaugalingon nga siya nagatuman sa kabubuton sa Ginoo. Mao di ay ang pagtahod mo ay pagpakita. Ang pagtuman sa sugod sa Dios mao kanay pagpakita nga nagalakaw diha sa dalan sa Dios. Amen. O sa tuntuntiman ito naging mga Domingo, nagalakaw nga dunay kahayag. So, ang pagtuman, mao kanay tinuod nga kahulugan sa paglakaw. Katong tinud-anay nga nagsimba o nag-alagad sa Ginoong Dios, nga labing gamanan muhalad sa ilang kinabuhi. Ngadto kanya, dili lamang sa pulong, kundi sa matsa mga gitawag sa paglakaw diha sa pagkamasinog tanon. Amen. Ang tinuod nga pagsimba sa pag-alagad sa Ginoong Dios mao di ang pagkinabuhi. So pagsunod sa pulong sa Dios. Mao na tinuod nga paglakaw. Okay. Ingon siya, tanawa kung giunsa nila pagkinabuhi o paglakaw nga matinumanon at tubangan sa Ginoo diha sa kamaturan sa kaligdong. Ingon siya, gipatinaw sa Dios ni Moses ang konsepto sa paglakaw diha sa dalan sa Dios ngadto sa katawan sa kamingawan. O karon Israel unsay kinahanglan ni Jehova nga imong Dios kanimo, siya lamang ang kinahanglan nga ikaw mahadlok kang Jehova
nga imong Dios og magkinabuhi sa sa paagi nga makapahimot kaniya og mahigugmaon siya og mag-alagad kaniya sa bug-os mong kasing-kasing og kalag og kinahanglan nga imong tumanon. Mao na imong buhaton nga ikaw nagalakaw subay sa dalan sa Dios. Mao na imong kinahanglan nga pagahimoon nga nagpakita nga ikaw nagalakaw, kinahanglan imo siyang higugmaon, alagaron sa bugos mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, o kinahanglan nga imong tulmanon kanunay ang mga sugo o lagda sa Dios. Ang pagtuman, mao na pagsunod, mao na paglakaw. Kaya ang pagsupak, dili na siya tinod nagsubay. Supak mga. Amen. So, yun siya mga isunan. Kinahanglan, ang akong, yun siya, mao kanunay ang pagtuman sa lagda sa Dios. Ang nga atong gihatag kaniya karong adlaw alang sa kahuligalingong kaayuhan. Ingon siya, ang Biblia mao ang tino nga mapa sa dalan alang sa paglakaw sa Dios. Ang Biblia mao nay sa usa pa, mao ni atong kumpas. Mao ni atong giya. Unsaon nato pag-alagad nga dili ta malaglag. Ang Biblia mao ni atong kumpas nga kung asa ta patubang, asa ta padulong kung unsa atong sagkuhan. Sa dagat makaigsunan kung imong tanawon, kisa may nakasakay barko. Sakay no? Sakay eroplano, hindi kasakay puna, no? Sa eroplano, sa diya ka sa taas sa langit, sa kapanganod, wala kay makita nga yuta. Kung maabot ang lugar tong kawanangan na yun, puro sa lagabon yung makita sa ubos, dili nakakakita asa to yuta. No? Pero nga nung makadumdum man siya, asa siya padulong. Nga naman? Kana siya ay kumpas. Na siya ay connection dito sa Towers Airport. Na siya ay connection dito. So kung wala siya ay connection, dili siya kadumdum kasi sa padulong. So ingalaw sa mga igsoon ang atong pag-alagad sa Ginoo. Kung wala kay connection sa Dios, dili ta kabalo kung asa ta padulong. Amen. Wala ta kabalo kung asa ta padulong sa atong pag-alagad. Pero salamat sa Ginoo mga igsunan, sadyang maglakaw ta diha subay sa dalan sa Dios, makabalo ta kung asa ta padulong sa atong pag-alagad. Mao na mga igsunan ning takna sa kabuntagon. Kanunay tang paliat ihalad sa Ginoo ang atong kinabuhi aron kita magalakaw sa dalan sa Dios. Kay kung kita nagalakaw sa dalan sa Dios, 100% mga igsunan, 101% ang gingharian sa Dios may atong padulungan mga igsoon. Busa ning takna sa kabuntagon mga igsunan, sa atong kinabuhi paningkamutan nato kanunay nga kitang tanan sa kanunay magalakaw diha sa dalan sa Dios. Kaya ang paglakaw diha sa dalan sa Dios aduna gayoy panalangin nga gihatag sa Ginoo. Mao na makaigsunan ning takna sa kabuntagon unsaon nato paglakaw diha sa dalan sa Ginoo. Ang Dios makaigsunan busa kinahanglan ingon nga tinuod nga makiswanon kinahanglan maglakaw kita diha sa dalan sa Dios aron dili kita malaglag ug ato makapot ang kadaugan ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Hallelujah. Malindog ta mga igsoon uban sa pagpalandong sa pulong atong nadungog takna sa kabuntagon.